Guys, part 2 na ni guys. Please subscribe, comment, like, and sa maraming salamat. Please share this video. Ragamay na. Ragamay na. Up, yeah.
Cedric, ay bangon ha. Ay bangon. Unsa naman yung ayaw pa man natulog. Unsa ano wala pa matulog. Ito wala pa natulog ha. Ano ba na? Ano pa man natulog? Na! Tulog na? Kaganero ka diya ha. Apit na alas 12 na. Yun ha. Sa oras na ka diya ha. Tulog na.
Tulog! Tulog na.
ka na tulog? Kuhan tulog. Kailan ko lang. Tulog na.